Kapuso couple nga sila si drama king Dennis Trillo ug ultimate star Jeneline Mercado ug acoustic heartthrob Sam Milby nakig-uban sa mga Subuanon alang sa Valentine's Day celebration sa miaging Biyernes. Ilang gipromote ang ilang Valentine's Day movie nga Everything About My Wife. Ang report ni Femari Dumabo. Grabe kahugyaw mga tao sa Sod sa Activity Center sa Osaka Mall sa Dakbayan sa Subo nga giharanahan ni Kapuso drama king Dennis Trillo niadtong Biyernes atol sa Valentine's Day. Ilabi na diyang mipaduol ang Kapuso actor sa iyang mga fans. Wala sa pagpawahi ang real-life partner ni ini nga si Kapuso actress Jeneline Mercado nga midalit og awit sa iyang mga fans. Please, please, please. Nahugyaw usab ang mga tao diyang mikanta si Sam Milby nga minaog sa stage o mipaduol sa mga tao. Ang tulo ka mga lead star sa salida nga Everything About My Wife nga makitaan sa mga sinihan nationwide Subo sa Pebrero 26 ang nihimo sa ilang mall show sa duha ka mga malls dinhi sa Dakbayan sa Subo niadtong Biyernes. Ang rom-com movie naghiskot sa love ug healing sa usa ka relasyon panahon sa Heart Month nga nakapadugang sa kakilig. Naghiskot usab kini og kasakitan ug timos nga gugma. Patod sa lead stars nga ang Cebu mao'y una nilang gibisita aron pag-promote sa ilang movie kay 70% sa mga movie scenes gihimo dinhi sa Cebu nga sagad mga tourist destination. Love and healing kasi 'di ba sa yung pelikula namin tungkol sa mag-asawa pero nagsimula sila as girlfriend and boyfriend and lahat tayo dumadaan sa ganon 'di ba na nai-in love tayo, nagmamahal tayo at nasasaktan. At pagkatapos noon pupunta tayo sa healing. So, siguro yun yung gusto namin ipakita sa pelikula na gusto rin namin makarelate yung mga tao. Pagka sa isang relasyon ka, hindi pa laging masaya. Siyempre, nandun na yung masaya sa umpisa, pero siyempre, kailangan mo rin pagdaanan yung mga hirap, tsaka yung mga pains talaga na normally pinagdadaanan ng mga partners. We have love tanks that need to be filled. And you're always so focused sa love tank mo. You're not focused on hearing out yung loved one mo. And sometimes you'll see as the movie progresses na yeah, when you actually put effort into actually listening and making that person happy, magbabago din yung relationship. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.